Hello guys, welcome to this video tutorial. So, last video is nag-discuss ko kung yun sa jersey configuration pag tawag dito sa tong quiz application, no? So, dito atong nainggiran ang atong application. So, karon is nag-open ko og PostMan. By the way, kaning PostMan diri ka maka try og execute sa imong mga APIs nga gibuhat, like for example sa atong gibuhat API man datong gibuhat so sa Postman pwede na nimo siya i-execute, no, kaysa mag browser ka. So mas nindot diri sa Postman. So I will post a link diri sa description. So pwede ninyo siya i-download at uh, it's free actually. So wala may bayaran ani nga kwan nga app. So kana. So, proceed na ta. Actually, garan na ang application sa background. Then, ang atong link is HTTP localhost. Anong localhost man? Siyempre, kay local naman ta. Wala man nato nigi online. Then, port. Kung kamanday mo sa console, nasin nabutang nito nga Tomcat started at port 8080 o unsa nga port. So, siya bahala kung asa nga port. So, port 8080 man na siya by default pero pwede nato na siya usbon. So, usbon. Pero sa sunod na lang tutorial atong usbon ang port. So, yan na. HTTP localhost 8080. Natay duha ka routes /user o /save, di ba? So, /user. So, sa /user dapat ang magawa sa response kay hello world. Hello world, di ba? Then ang method diri sa kilid ani niya is method ni siya natay get, post, post ug uban pa. Pero mostly sa to ang application nga buhaton is upat ra na siya atong magamit: get, post, put, delete. I don't know kung mag-deal pud ta og files puhon pero we'll try. So get, post, put, then delete. So atong gibuhat base sa to ang REST service nga class kay get ra to sila tanan, di ba? Ato ang user save. So yeah, so okay na ni siya. So ang /user supposedly ang mugaw sa ni is hello world area. So sad na to. So darang ang response is hello world. Kung /save dapat executed ang mabutang mana. So makita ninyo unsa ay atong gibuhat or unsa nang API, no, or na may context kung unsa gid ng API. So basically APIs is wala siya ginana magbuhat ka og routing ani ning mga slash something, then unsa din ang response niya, then pwede pud ka nga maghatag kag body, no, or parameters nga isend nimo during nga request niya kanang request kuhaon to nimo nga body or params, then imo rin buhaton og logic na plus ba or kuan ba nimo unsay ngalan sa nag-request ana. So basically ato ang padulngan ani nga app nga module natong gibuhat is since user man to, di ba? /user is kinang mag-try ta og login nga module, like kanang mag-login ta og username, password. So for example na magbuhat ta og na /login pinato ding body is naka JSON, naka body row JSON, atong pasahan og na username, sample mac
Then ang password 123. So na naka-JSON siya. So imo nang wala tong buhaton sa sunod. Pag login niya kung gamit ani nga credentials ato din taganog response. Ano siya? Taganog response nga ah, successful ba siya, true or false na makalagin ba siya, true or false. So mao lang na siya kani nga video. I hope you like it. So watch the next video para ani para ato nang i-connect ang Couchbase. So actually mag-start na ta atong sa database sa next video. So I hope you like this video. Please like, subscribe to my channel and yeah, share this one.